mayong hapon. Na-amaze lang ko ba? Kini bitong dalan sa kwan, kaning dalan sa paingon SM. Tara oh. Ayun, oh, di ba? Pa SM kana. Mo ni siya no. Kani. Kita mo aning kapamaligya diri o kwan kaning salad mga kaistorya. Usay makita ka diri mamaligya nga na puno sa makeup ba. Mani sila oh, kani. Kulba po ni sila mga pamaagi diri mga kaistorya kay kung halimbawa mo palit ka sa ila og salad unya way sukli. Pwede ra utangon. Yes. bisag wala ka ila, bisag wala sila ka ila. Grabe sila musalig og customer. So kani suki na lugar ni, kani suki na ni. Suki na ni siya. Katong babae ka nila suki na to ninyo, ma'am. Oh, dili to nila suki. Salig sila. Oh, kulba ni sila. Ang problema lang ni musalig ni Glaki ba ni binuangan. Balang ba? Naron dia. Ma'am ka ma'am pasabda daw ko ma'am kay wala ko kasabot. Kaya pasabda ko ba? Pasabda ko. Alam mo pasabda ko ba kay naglibog ko. Kanong musugot man mo nga kuan? Kanong musugot man mo nga dili mo bayad ang inyong customer? Ha? Kanong musugot mo nga dili mo bayad ang inyong customer? Halimbawa, ang kwarta dako kayo nya wa mo'y sukli nya moingon na sila mga kaistorya nga, ma'am balikin na lang bayad ma'am paglabay ni mo balik. Sabi ko mo balik to 2025 na. Ay, mabalik mo din. Ano yung sa explanation, ma'am? Mabalik sila. Ma'am, ngano man, ma'am? Ngano? Okay na sa inyo? Okay na sa inyo nga dili mo bayad ang customer? Okay naman. Wala. Ha? Wala, J-Charis. Hindi, halimbawa, ang kwarta 1,000, nya wala may sukli sa inyong buhaton. Unsa ninyo mo sa? Unsa niya po ingon, ha? Ibalik sila Ibalik. Unsa may inyong ingon sa customer? Ibalik lang sir. Kuan. Inig mo labay ka diri balik. Mo ba? Ilan mo musalig sa inyong customer, ma'am? Ba? No choice man. Pwede sukli. Nga 20 rin makuha. Oh, di ba? O mo ni mga kaistorya, kalabay mo diri sa going to SM niya mga kaistorya. Oh, kita mo diri mga maaniyag nga mga tindera. O say kita mo diri tindera nga abi nimo mo apil sa beauty contest. Napalit ko 30 pesos lang sa kay nani mga kaistorya, then napay refill ba? Alright, sige. Don't forget to follow and subscribe on my YouTube channel and FB page, Mag Istorya Info Vlogs. Till next time.